Kulira na unsa man as tatay? Manong gahawid-hawid man na siya sa iyang aping? Ang doon, be? Tay! Tay! Manong ka, tay? Manong gahawid-hawid ka na yung mga aping? Limbarok, tamparos ko, dungsoy. Ha? Katiguang na ni mo? Magkagaw pa si Jack buhat, anak ni mo? Kisa man ang ba siya, tay? Kaya itong pasakaak sumbong. Adyaw na laman, dungsoy. Tuan na, kagiw na agbadje. Kamatay. Galiga, binastos mo siguro kasi siya, tay? Wa man ko'y gibuhat, dungsoy. Iigo raman kong putok sa iyang dughan kay labi-labi makuha siya mo. Murandawa o kinini ang bugtong nga buungon. Matay di mahimo ni tay. Mag-anad na badjihan na. Mupasaka siya sumbong sa iyahay ni tay. Adyaw na laman lagi, dungsoy. Adyaw na laman lagi. Kahingangay mampog ko nga isa kong gitamparos. Kay sukad-sukad sa akong pagkatiguang, karon pa ko katilaw o gisagpa o badje nga gamit isahan tutoy.